ang gisuod sa tatay Hanzo. Nakoy Hanzong tatay ron og musugod ba siya guys ngari sa jud mi po sa Dares Valencia balig bisag isang buwan ra. Ikang kamingawan? Yan ang sikuan. Ano sa naman kita mga kuan isang buwan. Hindi matabang. Asan si mana ra? Hindi matabang eh. Huli siya dyan ko rin. Saging, hinugong hilaw. Salamat na bite. Tabuklawon sa saging. Kasi testera sino ba? Saman. Kami nga dali. Nga naman ang kanang mananagat be nga kanang Bernie Santo ning lusad sila sa dagat gitagaan sila daghang grasya sa Ginoo. 60 dala 60 kilo. Hi guys, madong hapon. O sana na yun. O agad katabang-tabangan ako ra. Deng at lamig pa ni hapon. Initan man na nagidaghan. Initan na. Mas mother dia. Ito maghaling. Ako ni tabang sa galing. Amen, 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 amen. Amen na ha board. Ato sa padre ka. Ano sa tay nay? Pasparto. Daya. Day. Nada na si Jas. Majusi ka naman. Isura kay Bugno. Ilang lagi mo sirit tay. Kampot pa, kampot pa. Kampot ko eh. Kampot pa ka doon. Hi guys, madong gabi. Way bisanto na daron guys. So pwede pa rin mo ka-garni. Nagsugba na mi o ka ng kuan Billy. Diyan si Eric may ang ipasugba guys kay grabe ka do nagdilaab. Ugma kay di na lagi ko na mo makano garni. Kay mo nilagi patutuo nga og Bernie Santo di lagi ko na ta makano garni. So karong gabi last naman kaano garni da sugbas Eric. So ngit-ngit dari guys sa among kusina kay wa palagi mo pitang suga. So bala sa sas Eric daning ahang sinugba nga baboy. Meron guys. May gunting ba rin mo? Guntingan ni mo? Para gunting ng pagkaante. May dira po. So anak ko ka video guys. So mo ato humana na mig pangaon. O istorya na mi dari sila misa. A few moments later. Good morning guys. Kan guys, ang ginit ang humbang nanay dia. Bernie Santo na dayron, mas mamazoli na to nagluto og kuan. Nagluto og pinataan. Bernie Santo ron nagluto. Nahato lang nagluto siya. Mas mamazoli dito pag ito tao. Hindi mo nagpadala mas mamazoli sa kuan. Mana ka? Yun na. Kaya pa guys, sagot ako ko rin. Karne niya po. Pwede lang mag-luto. So, kaninga humbang nang ka guys. Luto nila gahapon ni Angie. Haramang ginit ka. Pandipod madaot. Na, kaya naghanan ni Glubi. Liman ka tulo ka pag Glubigi. Sunod rin nang ka. Arang ka, kon guys. Arang ka nice pagkahumba. Kay napaglubin dya. Sakto po nagtimpla. Tapos guys, kani atang inahan, atang gipangan niya kay arang nga papahawadyan, pero di ito sa nanay pwede yung pahuway kay ganahan sa magtabang-tabang. So may nagpakpak sa kamuti. Si Mama Jolie to, aning dagan para to sa dagat kay nakunindong kong isda. So si nanay, hang nabdandar sa likod, nagpupanit na daning kuan, mga isaguli-juli sa isang biningnit. Ngano ka dyan yung kuan guys, kanang nay
Good Friday nga na magkasagaran jud mo inaandan nga magluto binignit. Ako kasabot unsay papasabot dana nga kuan man jud kanang magluto man jud binignit ning Good Friday. Kinsa man? Ikaw, Di ba yung sugo? mama. Videohi dito sa Mama Julie ikaw. Nga nagkuan dito para sa binignit. Uy, Inana? ha? Inana? Di. Videohan lagi ko sa Mama Julie. Apil niya siyang vlog. Uy, Mama Julie, ang tiguang man. Dagas. Dagas. May nindunggo. Sige, isda di ay. Na may nindunggo isda. Kuno ba? Ilig mo bunid. Matunitagan. Ingat ko sila na ito kay videohan ko itong nagkuhan isda. Kuha na kamot yan nabud sa init na badud. Ja guys, sa mahuktan niya mong agan kan dili pud mi masunog dali sa among gidengan kay magluto lagay mo darin jaan ja pud sa paniud to magluto magsugbak og bangos si Jaime madarig tinabangay mi sa among trabaho dari si Mama Julie mo ni magluto sa binignit. So maning aptan kay na mura sa tadanig kanang nay syukoy saka item kay grabe sa inita jan apa jus dagat. Dana na naman niya doon ang di na nito sampungan ning kuan. Bugisi naman dere. Naman. Hindi, mangsa ka na ikakuhan. Di na dana ra di na. Anay, Sabit naman doon, sabit na kahoy. Nanay, sabi ko na. Oh, wala ka dai. Hindi maro ka kay. Maro ka kay. Hindi ka pa mataas. Wala, sugpot na naman ah. Ayan na. May karoon dahil naman adlaw ah. Ana ra. Ano naman kay karoon man na Arte sa ari anak ka. Maro na. Kay mo subak ka duang ibahan na re. Kasangin ra ba diyan? Ay, hawiri ng video ta. Tabok speaker sa pa. Ano sa? Tabakad ko doon, alayo ko doon ang break. Tabok ko repikas. Tesa doon ha. Okay. Ngayon nagmatugba ng kuan. Entah ko tayo sa break. Kung bakit na break. Hindi ko na pala break ito. So, kaya na makadlaw na rin. Hindi na ko pala sa phone. Ano lang. Ano lang, ano ko ang masunog ang isway glow. Ha? Masunog ang isway glow. Lagi, nag-isway glue. Wala magaling ko nagharo. Wala ko nag-isway glue ron kay masunog lagi. Diba? Di na kamaintan. Init pa na ang kano, pero mudagan ang adlaw din na mainit. Pero yung magasan luwag, kiningambak man. Kung dahil galing mo bangan dahil ang hangin na ba din bigay? Ara nang itusok. Di, nasangit pa si babaw, na ibugo. Di, mo, aram ka sa gaghangin dani, oy. Ja guys, kita mo sa dagat to, jaragat ng tinawag dagat. Dan jaragan pag nangaligo sa Birde Santo. So grabe jud ko nung daghang grasya rong isda. Matug pa sa madenggan ba sa mong gilid guys. Ang naganing dunggo ganina, ang naganang ulo kasong bangsi. Dami na say sugba ang problema kay wa pali magsugba dito sa taas. So basit unja mamalit ng isda guys. Tanawa daghang katong nalingaw na sa dagat kay arang katinaw katong dagat. February 21? Nasulog sila sa anak, February 22 man. Pero nga nakuha na, 19 na edad. Pila edad na yung budget eh? February 21, day po to. Yun sila. Yan sa naman kaday. 25. Ako ning tungaon kay ako. 1998, mga tonton. Kay hawaso na to na ibutang ari. Ibidyohan ba ka na dara guys, nagluto og kuan. Ay salamat dai ko kang nangti sa isang gidang ubi o bunggos. Hala o gikan sa isang tanaman nga bunggos. Ug marites pod. Marites pa. Si Marites. Ala nang mo ang sago, asa naman to? Ah, ni pilit ta kay gamay man. Natulaw. Hi guys, sana kang bangos man ni among sa panugto kay dili kun ta mo kaon kay ni kuno ro kadlaw ja kani guys nang gihiwaan na nasawa na gali ang gamot na nahiwas kutsilyo.
Aning butangan o kuan, butangan o panakot sa ilang karong lami. Ada hang luto man. Kaya luto nay? Nanay guys ya. Paminda na mo sa tay. Mana? Mungkin kakak lu kan luto dai. Ag konda ya katong nay. Hagitusan siya. Nagpampukuan na lay. Ning merinda na. Sa guys, sasa ning magkiwas ako konda ni, magkiwas ako panakot. Para sa kuan kanang nay ibutang sa ilang karong lami. Sa day ko kuan guys, iwas ako panakot. Ang ilabang na to ang lamig. Kanin sasawan ko dyan siguro nino. Nampay, nailasa na. Ha? 280. 400 ang luha. Amang po dito, 220 ang po dito yung Manila. Ha? Isang din na talaga yung luto. Tapos sa mga gini-gini ka. Tayo nagloy ang mga lansa. May loy na lang. Guys, na nagpanakot sa bangos. Ito ning gahi no. Ha? Ako ang ibalik. Ang baho no. Di, day. Oo, ka na, day. Baho, day. Katumoy ko. Tara, guys. Agahang panakot sa... Gaol ako. Ha? Nalingaw na sa natin, guys. Gutom ko. Handa, nagutom na kita. Ba pa man luto sila nga, day? Ha? Awad sila. Ba man nalusog. Sinog ba? Te, bailuan din ang mag-ilos to te kay umuwan ay. Nakuha na diha. Dire, bitsis. So mao na sila guys, sa Good Friday, igrasyan sila sa Ginoo, daghan sila kaadyo og kuan kanang naikuha nga isda. 60, dala, 60 kilo. Valencia rin yan, 60. Likod cultural. Wala naman ganun no, ang man yung bata. Galis siya mo yan. Hindi rin niya Kita lu buat sa una na. Ano yung katawa? Sunggan ka sa libong datang bata. Tungod kay gilid naman lagi may dari sa dunggoan nagmang isda guys. Nasaliat pa mig dari sa may mga nindunggo nga isda. Dahil sa hilit sa dapit tapod sa hilira sa bayin. Oy, nay nakawat og sibot sa simbahan. Hey guys, ano sila oh? Naligo. Nagsuban ako diyan nakang bangon sa nang gitakang. Lagi sang dagko. Oh, luto na kang sinog ba? Kana sa dinay. Siti na nay. Ha? Siti na. Ha? Siti sa kaya sinog ba? Day. Darag sinog pa guys, bahay kusina. Dari ko nag-visit ko na sa gasol kay grabing kahangin na.
Lugay maluto, so nagtakan din saging. Saging nga ako ani guys. Dani ni Betty. Ay, so nila natin guys. Alam mo ni karon ning dagat na. Parang namin na saging, hinugong hilaw. Salamat na Bite. Tabok lawon sa saging. Sponsor ni Jarari na mo. Pag pa nahinog guys, gapon pa nagida pero hinog dadso na. So guys, si Tatay, ngayon na daymi, si Tatay, kuan kanang naay dera lamas kwarto gipagaw pas kay maglisid lagi si Zao kanang nay ngatos lamisa pud ja basig mabangga pa noon. So dera na amara magidad-an dari og pagkaan sa sud ja hindoan naman ig magkaon sa amang buta naman. Ma'am kaya dos lamisa na. Kinusot na bang sinog ba? Naman ko ito ang pasasupa kay at tumanda ta. Di basig na parat. Aso ti muso kay nay. Gamara di ko parat. Patang ko na. Hindi ko na parat. Ikaw na ikakan? Dati. Kamu, Unsa? ikaw. Kamu ko saging ara. Saging. Nami ba saging tos dagat ng tumo ligo. Ma. Ano sang ganso guys nga ako yun sa dari mga dugay mga 1 month baron kaya aron pang maatiman. Dumanan ito. So dito sila guys pero madugay sila mga anoy credit sa masugot guys kay mingon kun si Jang Aliana og ni Lexian. Dito sa mabisa sa family house. Tamis ba? Tamis tay? Ang kamisa. Ang tamis ah. Ito mo na dyan. Nagkaabog mga gagawin mo tali kung baliso. Kay Nakakamali ng dagat. Sa kuha niya biyangan ng bahay. Tuwag ba yung dumanan ito? Tamis ba? tamis tay? Ang kamisa. Ang tamis ah. Ang ikang kamingawan? Yan ang si Kuan. Ilo po na Isiyan. Unsa ano sa naman kita mga kuan sang buwan. Isi din matabang. Asan si Manara? Matabang eh. Huli siya dyan ko dito. Uli sa kategori ito kira magbakasyon pa na po yung bakasyon muli na dyan. Buwan man sa sikling laman. Manias. O manumitaga na kadyo dito. Na mas ajoy. Muli nagbinang. Katong naning nganita niya sila ay sarap si ay nabilin. Kinsa? Des una na yung December. Luwi mas. Yan. Sinanay kay di pa siguro na sa si Manara tay. Luwi yan na uli. Merkules. Oh, no. Hi guys. Karon pa kumukaan sa binignit niya. Ang kuan nagbinignit. Kay nasumahan ko sa kuan dya. Ang lami ha. So guys, nilinihingan nga sabutin nato ibasar si Mama Julie sa Facebook. Ano ko pagkatagasan na yun to. Naradi ay. Ngayon ba si Jang ano ko nung gitawag o Good Friday yan. Ano laglipay man ka sa Bernie Santo nga mangilay-ilay unta ka ma'am dili ka maglipay. Lipay-lipay kay isang bisis lang na sa usang taon ang Bernie Santo ang nakalagay pa Happy Good Friday. What the heck? O is mga Zuli. Yung sila ganina nga kana mag Good Friday sa ang pagsabot ha. Diyan magatag pagtuo. Pagsabot mong ganda ng kuan, mura na pa na atang birthday. Na atang celebrate. So agaban, murag na sobraan lapod. Kaya ang kaduha, agaban ang ilabot po sila sa pagtuo sa kada tao. Kay kita guys, jahay tao pagtuo. Jahay tag pagtuo sa tong kaugalingon asa ta
sa atong pamaagi sa atong pagampo. So ija-ijahay tag pamaagi mo na nga kanang sa ang pagtuo para Bernie Santo sala man sang naandan sa una sa gamay pagkatamong lola mo yun Bernie Santo daghang giingon nga bawal magsugba kay maitom kuno imong naong bawal basta kay dang bawal. So mo na nga ija-ijahay tag pagtuo ja matud pa pagtatay wa puy ko mo sa mga katiguangan ug atong atuhan na ilang mga naabutan pong ilang naabutan sa pagtuod ng adlaw ang Bernie Santo kung sa pilang angay nga gituuhan. So ijahay man lagi ta dilang puta manghilabot tugon sa puy kanang naay atong kuan basta kay wala man tanang nangilabot sa atong sikataw wata kasa sa kanang mata sa Ginoo mata sa tawa tanang watog maod. So, di man mga siguro mutawag ka o Good Friday kay mo magsinay atong nandan nga Good Friday. So, pwede ka maglipay hinarapon na nimo kay wa man kana birthday ra man na celebration naman na o depende do. O kanang nay nagampo ka sa imong kaugalinging pamaagi sa imong pagampo nara na nimo. Wala nga kanang nay. Ako kaya lain mo ko guys kay jay baza tao. Dili ko nga nasin Alay pagtuog pamaagi sa ating pagampo. Karon na magibuhat ganin nakitaman mo aman siguro kay maot og kanang maligo pagdagat sa Good Friday. Alam magibasihan guys kita man kamo sa mga mangingisda. Ang mangingisda kay ganina man jud nang isa sila sa Good Friday baza ron Good Friday baza. So gigasihan sila sa Ginoo sila nga tug simbahan nga karong adlaw kay nangisda lagi sila. So tanaw ko guys, so grabe pila kasako ilang na kong isda. Karong adlaw ang nangisda sila.